Hello guys, good morning. Magtanim hindi biro maghapon na kayo ko. Wow, kanay sa view. Inara ni Derisa. Sanuan Southern Leyte. Wow, kakugihan ba nila kaadyo? Kanay skewed sa view. Pag usilang na nanom sa kabaska na ikalimunggay kalami sa kalimunggay. Wow, kinsa kahit tag-iya din kay mga adyo ko kalimunggay kay magtuwa ko. Kanais kaadyo sa view sa kabaskan sa San Juan Southern Leyte. Wow, nagsuroy-suroy ko there guys. Unja nakakita man ko na nanom guys. Dool ra pud mi sa lugar nga Kavalian. Wow, kakugihan bala Manila. Uy, kakugihan Manila. Mananom og humay. Labira, bira, tanom pa more. Bira. Pusing. Pusing. Ang biso siyang crazy. Hala, pusing. Hala, bira, tanom pa more. Kakugihan sa tagapungoy. Uy. Mayo gani ka sugot. Og nag-video kami. Medyo sayaw-sayaw. Mas crazy. Relax pa smile pa more. Nag-rides me guys. Nulabay na lang ko. Diyan naog na lamang ko guys. Para maka-video ko. Ayun na lang guys. Natay ipang upload sa YouTube. Wow, kagugihan bala Manila. Hala, sige, bira. Tanom pa more. Tanom, hala. Thank you for watching. Wow, nice bala mang sa buyak. Wow, beautiful flowers. Wow. Naray si Jai gihuwat diri si ambisos siyang grisin. Ari si Jag tindahan ganay gi-order na yang gihuwatan. Sa may mong gi-order Chrissy oy cake, unja burger, unja napay lumpia nila na ice cream. Bisag unsa ang inyong order na ilang i-order. Wow, maadto na ko na si Za. Kay mo uli na ko na si Za. Wow, ka-nice bala manggayud sa akong kauban. Nagtawag-tawag maning akong kauban. Oy, thank you for watching.